Tropical Depression Zoraida nahanaw apan nagpabilin ang pahimangno batok sa baha ug landslide tungod sa mga pag-ulan dala sa low pressure area. Habagatang bahin sa Sugbo nangandam batok sa dawtang panahon. Mga klase suspendido na kaganiha. Mga negosyante sa Samar ug Leyte nanawagan sa kagamahanan nga mahibalik ang kahapsay ug kalinaw sa mga lugar nga naigo sa bagyo dito sa Samar ug Leyte. Puli-puli nga brownout ipatuman sa Sugbo human naguba sa bagyo ang mga linya sa kuryente gikan sa Leyte. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ini atong Sibya. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatid namo ang mga nag-unang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, gipahibaw sa pag-asa nga nahimong usa na lang ka low pressure area ang bagyong Zoraida. Apan sa dili pataan ang istoryaha, sa labing uwahing tala sa Office of the Civil Defense Region 7, miabot na sa 58 ang patay sa tibok lalawigan sa Sugbo nunot sa bagyong Yolanda. 29 ang nangaangol ug siyam pa ang padayong gipangita. Frank, dulan sa 400,000 sab ang mga evacuees sa tibok Central Visayas. Din 300,000 niini gikan sa Sugbo. Mga 20,000 ka mga balay ang naguba ni bagyong Yolanda. Gilauman sa OCD 7 nga musaka pa ang maong mga numero sa sunod nga mga adlaw tungod sa padayong pag-update sa mga apektadong local government units. Subay sa pagkahanaw sa bagyong Zoraida, mga kalungsuran sa habagatang bahin sa Sugbo nangandam sa mga pagbaha o paghapak sa dagkong baon nga dala sa daotang panahon. Ang ubang nakasinati na sa sunod-sunod nga katalagman, wa na mo kumpiyansa o nangandam sa pagbakwit. King Perez, Sugin Limi. Sa pagsud sa News 5 sa lungsod sa Bolhoon sayo sa Kabuntagon, tataw na ang mapanganuron og pag-ulan sa maong lugar bisan nga wa pa miabot ang bagyong Zoraida sa amihanang Sugbo. Gani dili na maklaro ang kasikbit nga mga isla tungod sa kadag-om. Gisuspenso na sabang klase sugod karong adlaw sa mga elementary schools. Nagmingaw sabang pagpangisda kay gipatuman ang pagsuspenso sa pagpanagat human giisang signal number 1 sa Southern Cebu. Sama ining usa kay nahan nga nagpuyo ining ilang barong-barong daplin sa dagat. Wa pa naayo human gitay og kini sa dagkong bawd human sa linog. Alam mo, makwit kami sa layo-layo sa dagat. Gani gikuyawan sab sa mga sakop sa Municipal Hall mamuhulpa kining naguba nga bahin sa mong buhatan human sa linog. Matod sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, kagisugdan na nila ang pagpangandam. Ma'am, unsa nga kaandam ma'am alang sa maabot nga bagyo ugma ma'am? So far nag-meeting ni Mayor with the MDRRMC nato nga kuan kanang mag-withdraw mi og mga pagkaon in case natay mga ma-evacuate nato sa ato evacuation center. Then kanang ang ato ang kana bitong pahibaw gikan sa PDRRMC ato pud ang gipang-disseminate sa atong kabarangayan. Ana nasab sila'y andam nga mga relief goods. Ang amo manggo diri kanang ang amo manggong practice diri naami kanang utangan bitaw namo daan amo sabuton nga in case na emergency amo nang mo-withdraw mi nila didto og mga pagkaon. Lakip sa bantayan sa munisipyo atol sa bagyo ang mga storm surges o dagkong bawd, pagbaha ug landslide. Sama dinhi sa sitio Talisay kundiin nagkatag pa ang mga nangatagak mga dagkong bato. Gikuyawan sila nga mag-landslide dinhing dapita. Pabakwiton sa munisipyo ngadto sa mga eskwelahan karong adlaw ang mga residente nga nahimutang sa mga danger zones ug sa coastal barangays. Samtang sa kasikbit nga lungsod sa Alcoy, matod pa sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer nga igo pa ang supply sa ilang mga relief goods bisan pa nga nakuhaan na kini human sa mandatory evacuation ni adtong miaging bagyo. Gisuspenso na sabang mga klase sa elementarya ug high school. Hinoon wala pa mo pabakwit ang lokal nga kagamhanan sa mga residente sa mga coastal areas ug sa mga minahan aron paglikay sa mga landslide. As the need arises, pero sa pagkakaroon good, considering sa monitoring, di gid kayo inanak kakusog.
Samtang sa pagagi sa News 5 sa usa ka coastal area sa Dalagit, nagpadayon ang mga mananagat sa ilang mga kalihukan. Apan anaan ay uban nga nang hipos na sa ilang mga sakayan paglikay nga maguba kini atol sa bagyo. Gani nagsugod na og pamuto si Nang Rona aron daling madala ang mga gamit kon mamakwit. Nagpuyo siya ining balay nga ginama sa light materials nga matod niya puyaw nga mabungkag sa kusog nga mga baud. Tungod kay nagsunod-sunod ang mga katalagman nga nahiaguman sa maong dapit, matod ni Nang Rona. Sa karon nga sunod-sunod ang mga kalamidad, murag na naman kita pubyaan ni lagi. Gawa sa mga namuyo sa mga coastal areas nga nabalaka sa umaabot nga bagyong Zoraida, laing mga nahulga sab kining mga mag-uma kay matod pa nila kung kusog kayo ang bunok sa uwan, madaot kining ilang mga gitanom nga humay. Swerte-swerte mo raman ang pananom, parang sugal ba? Sa pindi o sa budaog. Gisuspenso na sab ang mga klase sa elementary ug high school sa Argao. Matod sa mayor sa Argao nga dili pa kinahanglan ang preemptive evacuation apan padayon nilang gimonitor ang mga coastal barangays ug mga landslide prone areas. Ni pa siguro sab kini nga igo pa ang supply sa mga relief goods. Igo pa kay gikan sa bagyo, before sa bagyo naman tayo linog, no? So naasad ang sa Yolanda ubay-ubay sa to among na konsumo kay grabe man kaya ang massive kuha nato ato evacuation. Bisan pa nga nangandam na ang mga residente ug mga lokal nga agamhanan sa bagatang bahin sa Sugbo sa pag-abot ni Zoraida, nang hinaot sila nga dili masusama ang dakong kadaot nga namugna sa pipila ka mga probinsya sama sa Leyte, Samar ug amihanang bahin sa Sugbo ig-abot ni Zoraida ug mga adlaw. King Perez, News 5. Alas 3:30 karong hapon, gilibka sa Pag-asa ang tanang public storm warning signal nga ilang giisyu. Nausab ang direksyon sa Tropical Depression Zoraida pag-landfall nini mga alas 9 kaganinang buntag didto sa Caraga, Davao Oriental. Kaganinang alauna sa hapon misaka kini paingon sa Rosario, Agusan del Sur ug pagka alas 2 ganinang hapon ulay kining nakitaan sa San Francisco, Agusan del Norte. Unang gi-focus sa Pag-asa nga muagi sa bagatang bahin sa Negros Oriental si Zoraida. Sa final weather bulletin number 7, ang tropical depression nga Zoraida nahimo na lang nga usa ka low pressure area. Apan nagpadayon gihapon ang pahimangno sa Pag-asa batok sa masinating kasarangan nga pag-uwan ngadto sa kusog nga pagbunok dinhi sa Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula ug Northern Mindanao. Wa na'y klase sa kinder o elementary tubok Southern Cebu sukad kaganinang buntag. Sayo nga mipahibaw ang Department of Education Cebu Province sa pagkansilar sa klase pinagi sa ilang text blast sa kalungsuran. Misro dayon sa pagkansilar sa klase kaganinang udto si Cebu City Mayor Michael Rama. Way klase sa elementarya o high school alang sa pribado o pampubliko nga tunghaan sa dakbayan sa Sugbo. Bugtong ang kalihura ang dunay klase kay gipaubos ang Southern Cebu sa signal number 1. Bisan gidiritsang maapektuhan ang dakbayan sa Sugbo ni Zoraida, di angay mo kumpiyansa sa daan ining uwan. Way klase usab ang 13 ka mga dakbayan ug lungsod sa Northern Cebu nga gikuso-kuso sa bagyong Yolanda suod sa 5 ka adlaw. Magsugod kini sa lungsod sa Sugod hangtod sa mga isla sa Bantayan. Usa ka aftershock sa linog sa Bohol ang nahitabo kaganihang alauna 21 sa hapon. Sumala sa PhilVox, kini adunay kikusgon nga magnitude 4.5. Ang epicenter gitumbok nga nahimutang 31 kilometros northeast sa Tagbilaran City. Nasinati ang gikusgon sa pag-tayog sa Intensity 5 sa San Isidro, Bohol ug Mandaue City, Intensity 4 sa Cebu City, samtang Intensity 3 sa Calapi, Bohol ug Lapu-Lapu City. Matod sa PhilVox, aftershock kini sa magnitude 7.2 earthquake sa Bohol. Kahit gipaubos sa signal number 1 ang lalawigan sa Sugbo nunot sa pagsud sa tropical depression kaganina, daghang pasahero ang na-stranded sa Hagnaya Port. Lakip nga natanggong ang mga relief goods nga alang unta sa mga biktima sa bagyo. Jinky Bargio, Sugin Limi.
Gitak daong tanga mo biyahe alas 5 sa buntag ganiha kining barko padung sa isla sa Bantayan. Apan nakadawat kini og abiso sa Coast Guard nga dio na pabiyahion tungod sa dagkong bawod sa Santa Fe. Hinungdan nga natanggong kining gatusan ka mga pasahero. Naguol si Manang Elenita kinsa nagdaog relief goods alang siyang ginikanan kansang panimay naguba atol sa bagyo. Ngay man sila kanang kuan mga pagkaon. Kayo lisod ang pagpalit ba? So imong ihatag Naghinam-hinamsab nga makauli sa Bantayan si Antonio aron personal nga susihon ang kahimtang sa iyang mga kabanay human sa upat ka adlaw nga wa niya kini makontak kay way power ang mga cell sites. Wa manggoy kontak mi nito sa ilaha mo na amon lang tuyog nagyadto. Ang kuan. May kaibaw karon kung unsa na hitabo nila dito. Gawas sa mga pasahero, natanggong sab ang mga truck di karga o pribadong sakyanan nga dunay karga nga mga relief goods alang sa mga naapektuhang residente. Matud sa kadagkuan sa island shipping, dunay mando gikan sa tag-iya nga ikanselar una ang biyahe nunot sa storm signal number 1 nga gipaubos sa lalawigan sa Sugbo. Atol ning pagbalita na siren nga dunay may biyahe nga mga barko pasud og gawas sa Bantayan Island. Jinky Bargio, News 5.